no. So sa ato pa, gipugos na kag painom nila. Pugos, oy. Mayo, hagid nimo no? Dito sa kanto? Sa kanto? Odeng. Itong buang ha? Unsay kanto? Unsay tambay? Kano sa rugod na diri nagkanto og tambay? Nga naa man ta puyo tapad sa police station. Naa man di kanto diha og tambay diha ang buang ka. Kapuya sa opisina. Ah, kapoy? Kapoy, Jod? Kapoy sa? Kapoy, oy. Si Miluya ko. Ah, luya day ka? Berteng luyahan ni mo, no? Luya kay ko, ding. Di kapuya sa opisina mo, God. Tungod si mong kaluya, nalimtan na ni mong kisa ko. Ay, buwan. Wala ko yun. Kiss ko, sweetheart, ni. Unsa to? Sweetheart? Tarong-tarungan na mong pagkababairo, ha? Bisag unsa na lang inalipadawag sa kuha, ha? Ano sa ko nahimo ni mong sweetheart, ha? Ngading man kung buanga ka? Ako ba lang sa ka? Sweetheart galing ano, kay para sweet ba? Sweet, ha? Sweetheart? Kalungod, siguro mo nito ganit yung babae, no? Naunsa naman nung ka... Unsay na unsa, ha? Sa naman nung... Sinabi kay, mukis ako. Murag na ako yung natimahuan nga, dili maayo ba? Sa naman nung... Sa may like baho in taon. Uy nga. Sus! Pakunkuan pagiging buanga ka, ha? Maayuhan ni mo do sa? Bahok ka kay ilim nun. Nag-inom ka no? Wala, uy. Buwang. Inom mo ko taon. Wala, uy. Ayaw kog atika. Kaning ba ka nang... Dito magod sa may kanto ba, kanto? Naamagoy ka istambay dito nga. Mga tambay. Tapos, ilamang kong ipa-shot. Shot ba? Ning shot na lang sa kay respitar sa ilaha ba para safety ta dili tama kulatahan ba? Sa kanto? Oo. Sa kanto din ba? Sa kanto. Na yung mga standby. Standby no. So sa ato pa, gipugos na kag painom nila. Odeng. Pugos, ay. Pugos di ay ha? Mayo, hagid mo no? Dito sa kanto? Odeng. Itong buaya ka ha? Unsay kanto? Unsay tambay? Kano sa rugod na diri nagkanto og tambay? Nga naa man ta puyo tapad sa police station. Naa man di kanto diha og tambay diha ang buanga ka. Sus, si pangunan diha ba noon sa manuong ka? Tugan sa tinuod, tugan! Basig ka rin yung ulo akong ibunal. Kaning kuan mo ba din kanang ani mo ba din? Si kumparing Kulas broken hearted. Tapos? Goal siya ba? Unya? Anya to. Ako siyang gikuyugan, nag-inom ning duha. Usa ka botelya ragot. Usa ka botelya? Duda jud ko ani ba. Usa gani orasa out nimo sa trabaho? Out sa trabaho. Alas 4. Alas 4? Unya? Unsa na lang orasa? Alas 6 na buanga ka. Manay usa ka botelya giinom. Kumutuo. Kuan bitaw din kanang 5. Unsay 5 kakis. 5 kakis? Bantog ra? Dagko na kay gilastos sa ilim nun, pero sa kuha wagani kakabalik di sa ginaagmay ra. Ay sos. Ding diha kana sayop. Kay na ako'y pinalit sa imuha. Tiyo nga imong mata. Ihap og gikan sawan abot sa tin. Tapos muka para makita nimo ang akong surprise ha. Wait, tinuod? Tinuod lagi sige na. Tiyo nga imong mata. Yon! Ihap 1 up to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tara!